ito ah. Amo na niyo da. Kana imong igordihan gamitin nagkarwas defense yo. Ay, ang alimango defense ayo. Alimango defense ah. Inyo duha. Kagwat taga mo sa mo. Kauras defense ah. Kami ray malulungkot. Ako lay malungkot ang nila pa. Kari idol. Saman, maluit ani. Apay. Sundugon tatong deodorant. Tatong ni deodorant ba to? Oh. Uy. Ah, kayo. Hoy. Why? Gusto tingiro na ba? Ha? Hold on. Oh. Aya. Aya. Alimaya bibig ko. Kaya. Saan gay? Ah. Alimango defense gini. Sudah yan. Hindi naman sila ISO. Oh, di. Uy, gay. Uy. Salagma sa do. Bahan. 1-0. Isa. Wah. Correct. Ayun. Ana. Wala man mo di. Bagtay. Karwas defense ba? Hey! Cover. Laro na. Partidahan ba kita or? Ato na. Out. Di ka silpi ba? Nani dusa? Nai dusti? Ba? Nai dus? Nai dus? Wala eh. Uy. Kaya ba? Out ka. Mualas. Layo. Say. Itay. Kaya to ba? Kaya to chance. Score man mo, Bert. Oh, sana nga pa. Una na lang. Hoy! Parigualis. Batay ba kayo ba? Uy! Uy! Walis! Walis na? Walis. Last ball. Kaya last ball. Uy! Uy! Yes! Bata! Daw na! Upshot! Okay na! Dapat na half shot pa? Mo na nakadaot ninyo. Saban? Naa ba day half shot ang basketball? Half Hindi shot na yan. tungaon. Oh. Kanang basketball hana day tungala. Half shot. Oh, Half shot ba? Abot pa sabot ng half shot. Tungaon ng shoot. Wala lagi na sa basketball ng half shot. Ano naman? Ang tawag na labaw mo og 1 point. Di na half shot. Half shot na day tungala. Pwede ito nga rin, ma. Pwede ba? Sakto. Tungaon rin. Naday bahay na ng isko. Ano dia? Iso learn na. Ay. Tay. Pina. 1-0. Right. Shot. Sit.